kun asa makaplagan nato ang kaluwasan gikan sa sala. Kolosas Kapitulo 1 mga bersikulo 13 paingon sa 14. Siya mao ang nagluwas kanato gikan sa kagahom sa kangitngit ug naglalin kanato ngadto sa gingharian sa iyang anak nga pinalangga. Kang kinsa kita nakabaton sa pagkatinubos sa kapasayloan sa mga sala. Ang prinsipe sa langit nagbutang sa tawo sa taas nga posisyon. Ang iyang kinabuhi gitagaag importansya sa bili sa cross sa Kalbaryo. Gikan sa kahiladman sa pagkaubos sa sala, kita mahimong ituboy aron mahimong manununod uban ni Kristo, mga anak sa Dios ug mga hari ug mga pari ngadto sa labing halangdon. Sa diha nga si Kristo miyukbo sa mga tampi sa Jordan, human sa iyang bautismo, ang mga langit na abli ug ang espiritu mikunsad sa dagway sa usa ka salampati sama sa pinasinaw nga bulawan ug gilibutan siya sa iyang himaya. Ug ang tingog sa Dios gikan sa kahitas-an sa langit na dungog nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Mateo Kapitulo 3 bersikulo 17. Ang pag-ampo ni Kristo alang sa tawo nag-abli sa mga ganghaan sa langit ug ang amahan mitubag midawat sa pangamuyo alang sa nahulog nga kaliwat. Si Jesus nag-ampo isip atong puli o garantiya ug karon ang tawhanong pamilya mahimong makaduol sa amahan pinaagi sa mga merito sa iyang pinalanggang anak. Si Jesus mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Juan 14 bersikulo 6. Ang ganghaan sa langit gipasagdan nga bukas ug ang kahayag gikan sa trono sa Dios misidlak ngadto sa mga kasing-kasing niadtong nahigugma kaniya. Ang pulong nga gipamulong ngadto kang Jesus didto sa Jordan naglakip sa katawhan. Ang Dios nakigsulti kang Jesus ingon nga atong representante. Uban sa tanan natong kasalanan ug mga kahuyang, kita wala isalikway ingon nga walay bili. Ang himaya nga anaa kang Kristo mao ang pasalig sa gugma sa Dios alang kanato. Nagsulti kini kanato sa gahom sa pag-ampo unsaon nga ang tingog sa tawo makaabot sa dalunggan sa Dios ug ang atong pangamuyo madawat sa mga sawang sa langit. Pinaagi sa sala ang yuta giputol gikan sa langit ug nahimulag gikan sa iyang kaambitan. Apan gisumpay kini ni Jesus pag-usab sa dapit sa himaya. Ang iyang gugma naglibot sa tawo ug nakaabot sa kinatas-ang langit. Ang kahayag nga nahulog gikan sa bukas nga mga pultahan diha sa ulo sa atong manuluwas, moabot kanato samtang kita mag-ampo alang sa tabang sa pagbatok sa tentasyon. Ang tingog nga nakigsulti kang Jesus nag-ingon sa matag kalag nga nagatuo, kini mao ang akong hinigugmang anak, kaniya may kalipay ako. Ang atong manunubos nag-abli sa dalan aron ang labing makasasala, ang labing nanginahanglan makakaplag og agianan ngadto sa amahan. Ang tanan mahimong adunay balay sa mga mansyon nga giadto ni Jesus aron sa pag-andam.